nagkabugnaw na ang panahon sa Baguio City. Nagkadaghan usab ang mga turista nga midagsa sa lugar alang sa taas nga panahon nga walay trabaho. Matud pa ni Baguio City Mayor Mauricio Dumugan nga daghang mga turista ang misaka sa Baguio tungod sa bugnaw nga panahon. Mianunsyo ang Pag-asa nga maka-eksperyensya ang probinsya sa Benguet ug ang syudad sa Baguio ug ubos nga temperatura sa tibuok buwan sa Disyembre ug mopadayon pa sa Enero. Matud pa sa mayor nga kahuot sa trapiko ang mabati o masinati sa Baguio City karon panahona ug walay hunong ang biyahe sa mga bus. Sa pagkakaroon, gitap na sa traffic office ang mga parking area sa government properties sama sa public schools aron sa pagpangandam sa pagdagsa sa turista.